Asa ang batong tawhana to eh? Kapuya ni manugot ang way masugo diri. Lagot. Kapoy ng banahaw eh. Sabi, tutan aus gawas. Kani nga balhibo ang ganahan ba? Balaw! Hoy, General! Usa naman pod. Nanapog ka na yung manok. Nakasakalitan no. Atong niagi. Tapay akong gingon. Karon basig sungo na ang muturok sa ino. Anak na siya. Sapa kayo. Kuha na ta diri up. Pantay ihaw na po din mo kong manok. Sungo pa kayo. Sungo. Sungo si mong naong. Saba niya. Sabaan ni mo ay. Ulit sa kong pamintangan to. Bahala. Bahala ka di aron. Nugo na bukan nila. Kapoy si kuan. Bawa na kuan sa kong manok. Kapoy ni mo eh. Usa may angay nako buhaton nimo para madlok ka nako. Ambot ni mo eh. Hadlok. Bantay ka lang. Usa may buhaton ako ani ha para madlok ni akong bana. Ato di ay. To. Kaasli ko. 5분 안에 술래의 눈을 피해 결승선에 들어오는 분들은 통과입니다. 그럼 시작합니다. Yuan, puto ni mo kitsam ka. Wow, ko apil sa duwa. Nagkuhan ako sa kong manok. Nagkatiman ako. Lakaw na pagpalit og paminta. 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 Pagdali og ari ang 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 paminta. Pwede na ba bita? Handang masaktan kahit di mo alam. Subukang muli. Hoy, General! Ay, sigsama niya! Ay, sigsama niya! Sabaan ni mo eh! Ako paminta. Palitin akong paminta nga to! Ay, palitin akong paminta nga to! Palitin ko paminta. Palitin sa akong paminta nga to! Oh, anak. Mana? Ina na kung gusto rin kanya ako ko lang ka. Ina, bugtog mo. Ayun, balik. Hindi kami mo kamo. Sumut, saka. Saka ka na. Hindi mo kami mo kamo. Isa ka. Isa.